Niabot sila kurami. Dadanton dason to kabot eh. Kung kababoy is yaya. Ito sa inka. Hi guys, good morning. Mga to namin karon sa ila Father Darwin. Excited ako. Mauga po kung sanina guys, das niagi. Kami ate na mauga po. Di mo kuno pwede mo ato ka nang ay agi mong isuot papuot. Tsaka rin nga dress kay taas man eh. Ato na may. Gamay na ba ng padong tayo? Puwat na may uguan guys at daran. Salaran bang mahalin ka ng ilubusan. Excited ako makita ng Father Darwin. Yan kami. Uy, dangag mandi ay. Nira ko lagi kay dangag. Hi guys, mazong hapon na yung tanan. Daan namin sa atin, nauli nami. Ganiha, pag ato na mga ila Father Darwin, wa ako nag-vlog dito kay Kuan. Bawal man. Sa daghan pa yung mga tao. Daghay ning adto nagpahiling gikan pa sa laing lugar na taga Cavite, dahil taga Bukidnon, taga Mindanao, taga Cagayan de Oro, dahil taga Cebu. Basta daghan. Daghay mga ning dayo para magpa-healing dadto ila ka Father Darwin. Daghan og mga luoy kadto pur mga nagkalodya na gadzud, na iba nang wheelchair. Gani habang tagagihimo na mo. Iseminar pa kauna. Daghan pa hisgutan. Karang mga patuo-tuo. Kay da may ipat ka speaker. Si Father Darwin alauna naman si Zani adto. Kana lagi magpatuo-tuo, di day kaangay jud magingana. Example. Kintahay birthday sa imong anak, unsa imong paduguan bitaw ang tangana butang goros kay birthday lagi. Di na pwede pud. Usa pud na sa hilingdan nga sakdan ka og panuway. Unsa ka ra papatukod og bay. Mao man ay pauso nga karang imong leuna ingana. Bipuro nimo patukuron og bay, naiban jud nga ila nang apaduguan. Magiyaw sila baboy, kanding. Sa baron ipadugo lang man didto. Kana pud usa pud na sa hinungdan nga daon hinuon og panuway. Ewa na sa Biblia ng ingana, kanang mga miriko, ingana, wa. Basta daghang ko nahibawan nga mga patutuo. Kana pang maglubang og minatay, naman dyan na snacks. May man ang uban nga. Kirana dyan ko no kanang snacks, anak dyan ko no sa aming teryo kanon ra. Di na akong dadun sa bahay, kaya agag ko no mo uban pa uli. Patutuo ra po na, di na tinangod. Dapat, dako ka og pagsalig sa Ginoo. Dako ka pagtuo niya. Importante jud. Dako ka pagsalig sa Ginoo. Mo jud na pinaka-importante unsa magampo. Adaghan ay mga masakit dito ganiha na iban nga arang luodan kadto porma nag-wheelchair, nang lispad na, tay iban nga na sakit cancer. Dapat jud ay og natay sakit. Kanang grabe nang gatong pamati. Magatabang dahil po ng matuka o pari. Kaya ilang kang iampuan. Ganihan nakahilak ko. Katong gihiling prayer ko. Ahmad ang ipagado sa Ginoo nga maadyo ko. Ibang taralay ko gusto ang sakit. Matuningon ko nga. Kuha lagi ka naman na severe rheumatic disease na po ko epilepsy. Pagampo na dyan ko na ko kanunay. Ang pangadoon sa Ginoo nga maadyo ko. Maabot na doon siguro ang panahon nga aadyohon ko. Bubalik pa ko na to pohon ila ka Father Darwin. Basta ginagka July siguro.
Kagang follow up check up dugay pa man. Inihanagi mga masakit na nagditulaghan. Ako katapad nga bataran pa. Daga di sunod pag ida dangay ara lagi ni Joha, ara ni para. Tirag sanday sa isang abaga sa isang mama jadi mo istorya. Mukha ta kuno kulba agad sang daghan anza kanang mangeseg, manumbag og kalit sa bengbeng. Ug apang hilang man nagdaghan sige pag ulbo-ulbo, buto-buto ba. Oro nang utana ko sa isang inahanin ko nga nang sara diri isang sakit. Ilan ako nung gipa laboratory, nagpatuloy ko na kunupod. Ang mga resulta sa isang mga laboratory normal ra, pero gikan siya na operahan og kanang nay appendicitis. Lain din siya kay kanang nay ara din isang luzaha. Pag-abot ni Father Darwin pagka-alauna, natingami kay ning singgit at siya garang kasuga. Andiyan nang ngeseg. Ako kulbaan pag ko. Moto ring kapit pag hawid kay argas gana ka to gisang kamat grabe isang gahi mga seg ka to di mo maingana mapiko. Argas ang kasgana. Unsa agisang uwi ang ipakagpakag. Gideus sa ni Father Darwin, si Father Darwin kana mas sa Kurus. Ato kunong Kurus mo init ras sa og kalit basta naay tao nga magposes, naay daotang espiritu ni sa isang lawas. Agbata lagi ganiha, grabe na luoy gid ko. Nakahilakod ko. Kaya aran itang pangasag. Nagsingit mo rin lalay mag-itang tingog. Grabe dyan itang kasgana. Mauto na. Nagposisi siya. Daghan yung mga nahitabo na ito ni Father Darwin nga. Agilang lawas, gisidlan og manunuway. Pero og karang nay sakit tagad nga ordinary. Patsaga Kay, paman nga kasing-kasing. Agang findings dito sa doktor. Bauman dyan nga. Naman sa severe rheumatic heart disease. Namin iban nga way findings. Nilakaw ra ba sila? Tos dagat. Sila ime, nga naman. Ibahalan ko sa kwarto guys kay alimuot to. Basta guys, makasuway mo adto ila ka Father Darwin. Daghang nga may mahibawan. Samot na sa pagtulungan sa Ginoo lagi ka ng mga pagampo. Importante gazid na. Ang lami as pamati. Kay ampuan ka. Hindi ako pa nag-ampo po ko sa kaulingon. Kay kana sila Father Darwin ug katong isa pang mga gabandid tong mga tao, di man na sila mo makaado din nimo. Tabang nga sila og ampo sa atong mga sakit lagi. Ang makaado din nato ang Ginoo. Sila din mag-aado sa atong mga sakit. Yellow. Nana? Basta kay nalipay ko nga nakaadto ko ni Father Darwin. Gusto pa kong mabalik. Sunod si Mana. Ang gibuhat kaniha. Karang nay nang pisal. Guys katong mga naingon nga. Kuan lagi may matos albularyo. Di kay kasapod na nga sakta na nung tagpanuway ng atang sakit. Basta kay nalapay ko karong adlaw jud. Gaan ka ang pamatay pag uli lami jud di ma-explain. Agtanan na ng mga sa ahadyan gisulti. Ay kita lagi di man ta perpekto. Ako usahay Martes ang gazag ko. Napo isahay nga dali ko masuko. Ja karang sobra sa ang kapanget makapanungupo nga nami dapat sa pamati lang ingana nga nakatuganan sa mga sa ligaman gaan kadyo ang paminang barbo kay sakit makalimot ka sa imong mga problema. Mara po to guys ang nakaon experience mabalik pa ko puhon ganiha katong giampuan ko adto na pangganang luha grabe sing toto daghana unsa gi anam nang pagpahid nga naganang pagpahid unsa siguro jukog ang pupud ara ampo na he ampo pud siya nga na para sakit nga maulian ako pud sige pa kog ampo lami sa papate gana ang kasing-kasing nahadlok ka ko ganiya sa katong badji nga nagproses siguro na siya kuha siyang lawas parang may dagatang espiritu ba mo to nagproses siya laplurami abot oh Si Jam ada. ha Si Jam ada kumana? si meron sila promi na abot haman
sila promi niabot. Oh, para lang mo im. Oy, dat iton. Lagi kasi bona. Uy! Allah! Uy! Hala ni, kita na ba ko ni? Uy! Nagkirap lang, Allah! Allah, may katawa! Karang katawa na lang! Teka, kita simungan. Allah! Nakigdaura na singit-singit kita na ba ko rin lakaw ka? Na? Ito, nini. Allah! Ana? Ha? Uning diay! Ano? Allah, rin katawa! Allah! Katawa lagi niya sa magkita mo. Karena sa isa sanina, sen khusus na rin. Hindi mo na ni crop top. Katawa lagi. Pagdasal ko ko deh, ron ka pa ko ilis. Yaya. Ito, sa ka ingka. Naga ingka tiri. Ay na. Tarang nga natin. Uy, katawa ra. Uy, kalabis na yung hapit. Kanalton, kaya mga kanalton, ato ko ganihan ni Kuan. Father Darwin. Hello, walang luwag. Allah. Allah, ngisi-ngisi man. Ngisi-ngisi man. Dalton! Uy, napababos-babos na po na. No, dili na babos-babos. Kamaon na naman naman ako. Ay, cry baby. Utang pa sa payo. Wala ko pa na. Kuan, sakda na rin kuranan. Uy, Rekod. the wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. Na. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Nagburlis na. Nag-crop top tas baby. Nong, ching, chung. E-I-E-I-O. Baby. Uy, ano na? The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round. Early in the morning, old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Ikit na. B-I-N-G-O, B-I-N-G-O, and Bingo was his name. Oh. Awa, sabi ko ba mga kanta? Sabi ko mga kanta? Uy, nagtutubo na yung laway doon. Mababos-babos na, baby. Dahil nag-process din yung Maji. Na? Nag-process. Sa? Sidlan si Sag. Hindi ka na to. Paano why si Sag lawas? Kay? Bawal tayo ko kay Aramas si Sag ka. Lujaw na nag-adyo. Nag-abot ni Padre. Isang kalit. Murag na adlok ba? Murag na sa nila. Pwede rin imong sumpay sa kalipay. Ang imong magdakpon. Ano ladak pa? Puno ni isang kuwan. Kailangan para basa ka. Never. Uy, basa-basa. Nalibang magkanin ka naman ng lagubo. Nalibang magkanin ka ng lagubo. Bakas buntag malibang. Ma'am, di sige pa karala? Sawang mo sa kadlaw. Pagka ugmas buntag, aram naghanap puno ng isang mayapir. Hala. Ligo ng utos isang kuhan. Oo. Ay, naman ito. Uy, ano ba? Ano? Singgit naman. Debe, lato. Taning, dati. Lato, to. Oh, dato la. To. Lato. Iya ba ko na? Tay kalibutan na lato. Wala siya. Sakit man ako kaigo. Di, huwag kong magpasan. Mabukol. Di ko. Okay, ulit. Hala, di lato. Katuon taglato nga tinangod. Okay, gusto. Mo naman yung mong talingawan na. Hala, di, baka pwede maubis ka. Uy, Iluwa man. Okay.